Hi guys! Kumusta mong tanan? Ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Karon guys, muadto ko sa eskwelahan kay naay meeting ko no mi. Kay mag-relay ko no og president. So, kay kuha mo ko nilag president sa room, diyan man mag-meeting ko no ng tibok section nga president. So, ato ta guys, kay gadali jud ko kay naay magpa luto man busy jud kurong adlaw kay naay nag-birthday. So, ako yung mga order nga spaghetti o humba. Diya, ang i-deliver pwede sa Diyo guys. Kaya naana po ko iluto. Biko na po og pansit. Diyang hapon. Diya, manang tanaw na dali Diyo ka. Kaya ang schedule nun guys. Grabe ka. Taghan. So, salamat ka sa blessing dyan sa Ginoo. Diya, tara guys. Ato tayo eskwelahan. Dali guys. Kaya naay po yung meeting. Morning ma'am. Hi Ma'am Ruth, good morning. Sabig dali-dali na guys kay gapas pus oras. Kay naay magpaluto. Ya guys, hapit ko og buongon. Aw, umilo di ay. Guys, akong gihatod ka ng ilang order kay nagdali jud ko dapat alas 3 ni guys kaso lang naman ko ilaing luto nya. Mo ni nag-birthday, happy birthday. Pila mi dad 18th birthday nya. Wala siya guys. Wala man siya kay baro guys nga kanang nagpaluto ang ihang tita. So wala siya nakurat siya. Kay wala sa kay boss yang tita og kuan na yang tita oh. Thank you. Ya, salamat sa inyong pag-order. Ja. Kana humba og kuan. Kay alas 3 pa jud unta ni guys kaso lang na yung advance lang jud ako deliver kay busy kay ko. Yeah, salamat kadyo. Salamat guys. Kumana jud kog luto sa mga nag-order na guys. Atong ikaduhan akong order nga biko og pansit. Wala na apil og vlog. Salamat sa mga nag-order. Adto naman guys makapalit og bugas ga. Morning guys, ang gihatag sa gwardiya sa eskwelahan. Ang gipakpakan dyan. Kuhan sila aslum. Ya, salamat. Ano po ng usbon di ay. Salamat di ay sa nagpaluto. Anja, happy birthday sa mga tanang nag-birthday karon. Mao to ang video ron guys kay magdugay-dugay jud ko ana kapag vlog kay klase lagi ang anak. Yamaro to guys, see you next vlog. Amping kang tanan.